Lucas Kapitulo 4. Og si Hesus nga puno sa Espiritu Santo, mipauli gikan sa Jordan, og gidala sa Espiritu ngadto sa kamingawan, nga gitintal sa yawa sulod sa kap-atan kaadlaw. Og siya wala mukaon bisan unsa ni adtong mga adlawa, og gilayon sa pagkatapos niini, gigutom siya, og miingon kaniya ang yawa. Kung ikaw mao ang anak sa Dios, sugua kining bato nga mahimong tinapay. Og mitubag kaniya si Hesus nga nagaingon, nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tawo, kundili sa tanang pulong sa Dios. Og siya gidala sa yawa sa usa ka hataas nga bukid, og gipakitaan siya sa tanang mga gingharian sa kalibutan sa makadiyot lamang nga panahon. Og miingon ang yawa